dunay sa kapamilya nga nag-andam o dakong kumbira o kaon tungod kay nag-celebrate yung anak o 20th birthday. Tungod kay langga kayo nila, kay the only child, o niya maayo pagyug kahimtang diha sa eskwelahan, no? Kay bright po ng bata. Unang ilahang nagasto kayo sila, so sa kadako kay nga kumbira. Na nang-imbitar gyud sila mga silingan, mga dunahan o mga nagyoy posisyon diya sa katilingban. Nya, paguman o pagpangaon, pag nanguli na mga bisita, na kita nila nga daghan kayong sobra, daghang salin. Munang nakaingon tong mama nga, we have invited the wrong people. People who were not hungry. Magbuto yung realization sa daghan kayong sobra nga nabilin bisan pa man sa ilang mga giimbitar nga ubay-ubay po. Pero they end up frustrated and disappointed. Kay medyo gisayangan sila, no, sa pagkaon. Kay nung lagi siya, we have invited the wrong people. Pero sa atua siguro di ginamahitabo, no? Kaya nga naman, pakano na to, pabring house on pag yun, no? Di ba? So, hurot-hurot yun, kanay mo ang andam. Katong mga maulaw itong nga silingan, no? Ato lagi yung pabulawnan, papustan yun na to. Inana yun ta. Tungod kay ang atong kalipay, no? Ano mag-andaman ta? Ano adunay kumbira? Kay nalipay ta. Nagpasalamat ta sa panalangin sa Dios. Kaya usually, magkumbira ta, celebrations of life, no? Birthdays, wedding anniversary, kalampusan as family, baka fiesta, pasalamat sa patron. O kining pagpasalamat nato dili lang taman sa pamilya, kundi maapil usab ang atong mga igsuon ng mga kabus. Ang atong kalipay, ang atong pagpasalamat, masinati dito sa pinakalabing ubos sa atong mga igsuon, sa mga kabus nga atong gidapit diha sa pagpangaon. Kaya kung unsay gihimo nato sa mga kabus, gihimo nato na sa Ginoo. Sa lain bahin sa Ebanghelyo, nga itong Ginoong Jesucristo, ningon siya, kung sa imong gihimo sa pinakalabing ubos, gihimo mo kanako. So ato silang gidapit, no, des pagpangaon, sama na gidapit usab nato, ang atong Ginoong Jesucristo des atong panimalay. Kapag kung ato silang i-ignore, ilabi na magkumbira ta, o natay handa, sama gi-ignore po nato ang Ginoong Jesucristo. Tugmo ka na, nga diha sa ato ang kaayo, diha sa ato ang pagpasalamat sa Ginoo, diha sa atong kalipay, ang atong kalipay mo abot gidon ta, diha sa mga pinakalabing ubos sa atong mga igsuon. No? Because our standing before God depends upon how we treat the lowest members in our society. No, sumalay sa Ebanghelyo, kung sa may imong dapiton, ayaw itong imuhang higala, imong silingan nga dato, kung magkumbira ka, dapita ang mga kabus. Kay bukanay, purpose sa pag-ani sa itong Ginoong Jesucristo sa kalibutan, no? To bring good tidings to the poor. Ingon siya, the Spirit of the Lord has anointed me to bring glad tidings to the poor. O kinsa may muhimo diha na, kinsa may musangyaw sa mga kabus, kita nga mga tinun-an sa itong Ginoong Jesucristo. Kita nga musunod sa itong Ginoong Jesucristo. No? Because our blessed Lord Jesus Christ is not
physically present with us. Apan kita nga nakatagamtam des komunyon kaniya, kita mo communicate mo channel sa grasya sa Dios ngadto sa mga kabus. Kung sa atong paghimo ni ana, nakatabang ta sa kabus, naghatag ta nila og paglaom sa kalibutan. Pero in return, nagtabang pud sila kanato aron kita makasaka sa langit. So, dunay mutual benefit, no? Nagtabang ta nila ning kalibutan, ha? Sila pud nagtabang kanato aron kita makasaka sa langit. Dili lang kini ang kaayo ug kalipay nga atong pwedeng mapaambit, dili lang sa pagpangaon, dili lang sa kumbira. Sa mga tao nga adunay muduol kanato kay adunay mga panginahanglan, spayo tano di nato ma-deprive sila ato tag yung matabangan. Pagpadayag sa ato ang pagtuo gipadayag diha sa buhat. Kaya ang kaayo sa Dios gikan kanato, no? We become vessels of the graces of God na moabot sa mga kabus, pinaagi kanato. So inaot paunta na diha sa atong pagpaningkamot sa pagpuyo sa atong pagtuo, diha sa ato ang kalipay, diha sa ato ang pagpasalamat sa Dios, kiniunta, no? Moabot gayud ngadto sa atong mga igsoon. Pinakalabing ubos o sa kabus aron kitang tanan o sila mismo makasinati sa kaayo sa Dios, sa pagigugma sa Dios, pinaagi kanato.